Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today atutag Spartan Trail, mag-hike ta, day hike lang na karon sa Paseo Banawa kay naghuwat sa kong kauban kay diri may mag-abot. Medyo nagtaligsik pero okay ra ni, kayahon, kailangan magpasingot. So tara, let's go. Karasta, so good na may hike no, mga alas 9 may nagsugod good. Time check 9:10, so 10 minutes na may nag-hike sa Brad Rasta. So saka na mauna ni. Kuyog din ako si Brad Irwin ug si Brad Wilfred. Mga na silang doon na. Bali tulo rami karon. Kay si Brad Noel manglaba daw siya. Pamudayon. So kita kits unya. Basta na ay duha ka dalan diri, masin mahunong mo diri ang kaning kadito ako ipakita kanang nasa tuo di napagian dapat diri mo dapit sa wala maagi dia kana nga trail kay kaning tuo wala na daw di napagian nay gabantay. So padayon sa mi sa hike ya sa mo kadiyot. Karasta sa kauno na pud hangap tayo na pud ni pero grabe ka indot sa paligid, nature kayo. Taas na takarasta no kay kita ng Cebu City oh. Hangat pa more.
Assault ng punta mga karasta. Kani hangak-hangak yun ni. Rakat kato na to. Hangak pa mo yung tiguang. So time check is Gis. Oras na tag-hike. Mas dagan pahuli kisa sa hike. Nami sa may manggahan. Kapahuay nagigdugay-dugay. Kapahuay taas-taas. Ang mga kadungan sabay namo sa trail nakita. Nasaag sila ganina di ay ginagyan namo. Ito ni sunod sila namo. Tugi. Kadung na minaog no sa sapa. Ikan mi sa katong manggahan nga sikat nga pahuwayanan. Ipunta mi sa view diri dapit padong minaog. Mao na ang view diri sa padong naog na sa sapa. Nag-fog na gani di ay dito oh. Medyo nagtaligsik gamay. Dini ang Shali karasta ka akong giadto na last week ay tower ay nag-fog na. Bali nami sa Atbang sa Shali Hills. Hangin yun na din. Naaday water source din mga karasta no, ignaogin ninyo na gripo. Gusto mo mag-refill sa iyong bawon nga tubig. Kana wala yung water supply diri. Medyo basa ang agianan. Lapok gamay, pwede kayo. Naitribya si Brother Erwin. Sige Brad. Ang tanong mo ni sign nga nanay mga tubig nga limpyo. Kanang na mo si Musi no. Verified ba kay ilam ning ang gamot ani mo pa nila. Limpyo. Limpyo. Ayos. Naman ni nga kita mo na tubod, mainom na nga tubig. Okay. Okay. Salamat brother. Karasta na nata sa may sapa no, pero wala pa tubig pasin sa unahan na nanay tubig. Medyo basa ang trail gamay. Pakita na ko ninyo padong na ni siya sa itong nay tubig sapa na tang part sa Spartan Trail. So suro yan na diri, gusto mag hike, gusto mag preparation sa tanang major climb, ayos kayo na diri.
karasta na ami dapit sa may kuan murag daghag elepante na mga tanom ba ni side trip mi kadiyot diri tanaw mi sa view ba indot kayo ayos kayo na puno din na siya sa mga tanom na. Medyo nanay tubig diri mga karasta oh. Tuol na ta sa katong dagat tubig yun. Check mga karasta is 11:35. So magdodool na ta dito sa among lutuanan. Dito may magluto katong mas dagag tubig kay para makatuslo-tuslo mitad-taod para kaligo, ma-refresh. So mga karasta diri may mag-stop over. Luto mi sa among lunch. Oh nagda nanay lawom na tubig diha. Tuslo ta diha taod-taod. Mga karasta nagluto na mi sa among paniod to no. Ang kanon luto na. Aso-aso. Nya among sudan kay lechon paksiw. Kay nagda si Brother Erwin og lechon. Ito among paksiwon. Mo na among paniod to. Tad-tad ngaon na ta. Nya nag-sit up mi hamak para ikaw magkaon. Chill sa mi. Dahigda, tulog-tulog. Ay, Brother Erwin ay, relax na kayo. Chill sa ta mga karasta. Hamak-hamak sa ta kay mapoy pagumang og kaon. So mga karasta, naka-decide mi nga dili na lang motuslo kay kawanon. So padayon mi sa among trek. So let's go. So sugod na pong assault mga karasta. Sukol tuhod. Karasta na namin diri dapit sa kanang dagdag kakahuyan. Hindot lahi po diyang view diri. Ayos po kayo. Nanghinay lang ta kay na tiguang na ang tuhod at iman na. So mga karasta, nahuman na dyan na mo ang Spartan Trail. Hapit namin abot, gibundak mig uwan, pasak mi tanan mo to, agi mig pamutan, inumig tubig kadiyot.
pahuway kadiyot niya lakaw mi ani mi sa unahan ilalisili daw adto na mi pahuway na pod kay sa pamutan daghan tao ba. So salamat kayo sa pagtan-aw.